Salamat sa Dios nga gihatagan gihapon kita sa Ginoo o kadasig kusog nga mopaambit sa iyang mga pagtulunan nga gipiyal sa iya nga simbahan. Maigsoon, usa ka labing mahingdanon kabahin sa ato ang doktrina sa atong simbahan Katoliko nga ang ato ang Ginoo aron kita mausa kinahanglan may sakop kita sa matuod nga iglesia. Og masiguro nato ang kaluwasan maigsoon kung kita anaa sa matuod nga simbahan. Kaya ang matuod nga simbahan mao lamay gipiyalan sa tibuok nga kamatuoran sa Dios. Ang matuod nga simbahan nagunit sa tibuok nga mga pagtulunan o doktrina ni Kristo. Mo'y rason nga diha sa balaan nga kasulatan gisulat ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang matuod nga simbahan sa Dios haligi sukaranan sa kamaturan. Nga sa ato pa makaplagan lamang dai nato ang kamaturan diha sa matuod nga iglesia o kita makabaton og kaluwasan kung kita anaa o magpabilin kita dinhi sa matuod nga iglesia. Diha sa balang kasulatan diha sa Daniel 2:44 gingon nga niadtong mga adlaw niadtong mga haria ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili malumpag. Gingharian nga dili ipiyan ngadto sa lain. Makita nato dinhi nga ang matuod nga iglesia sa Dios natukod panahon sa mga hari. Dili panahon sa mga presidente. So ang tinuod nga simbahan dugay ra panahon pa sa mga hari. Ug gisaaran sa tong Ginoo nga dili kini malumpag. Ug ang gahom niini itugyan ngadto sa lain. Ug ang katumanan niini mao samtang ang atong Ginoo sa Kristo nagpakatao dinhi sa yuta nagtukod siya og iglesia o giklaro niya sa San Mateo 16:18. Amatod pa sa atong Ginoo, tu es Petros, et soperhang Petram. Edificapo ecclesia mia, et forte infere non prevalibont adversos ia. Nga sa ato pa, ikaw Pedro bato, ug sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong simbahan. O bisan naganghaan sa impierno, dili makaluad nini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Mayson, klaro kayong tataw nga gusto day sa Dios nga kitang tanan mahiusa. Dili gusto ang Ginoo nga kita magkatibulaag. O ang iyang katawhan may usa lamang kung kita may sakop sa matuod nga simbahan. Mamahimo lamang kitang usa kung kita may usa Dios sa lamang kapanon. O kanang panon o turil nga gisgutan ni San Lucas sa iyang kapitulo 16, kanang turila mao ang iglesia. Daghan kayo karon mga isuon nang nagpatuo nga sila ang usab ang matuod. Tungod kay nagkutlo usab sila diha sa balang kasulatan nga ang gimarka ang gipahingan diha sa ilang iglesia nahipatik diha sa balang kasulatan. Pero unsa may gingon sa tong Ginoo sa San Mateo 24:24 nga daghan unya ang mutungha nga namagduda sa kungan nga sa to pa kanang ngalan dili na mo'y basihanan nga kana tinuod. No? Iklaro na ni San Mateo sa iyang 24:4-5-24. Nga dili lang porke nagdakas nga ni Kristo, matuod ka na. Itagna na ni Kristo na moabot ang panahon nga daghang magduda sa kungan. O mao kini ang hinungdan sa inyong pagkabahin-bahin. Mao kini ang hinungdan sa inyong pagkatibuag. O kabubuton ba sa Dios nga magtibuag ta? Nga nay daghang pundok dinhi, nay daghang pundok dito, pundok gamay dinhi, nay dakong pundok dito, dili. Kaya ang pagkatibulaag, timaan ka na sa kinaiyas pagkatao. Inana ang pagkatao. Tawhano nga kinaiya, nagkatibulaag. Pero mabog ka na kagustuhan sa Dios. Dili. Kaya ang gusto sa Ginoo nga kita makayusa. Nasa Episo 4:5, may usa lamang kapagtuo, usa ka Ginoo, ug usa ka bunya. So maigsoon ang kabubuton sa Ginoo nga kita mausa o mamahimo lamang kana kung kita may sakop so sa lamang ka iglesia.
ug unsa man ang iglesia way lain. Ang simbahan nga gipamatud-an sa Biblia ug kasaysayan mao lamang ang Iglesia Katolika. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao lamay matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo panahon sa mga apostoles. O nga kini nga iglesia milungtad dulan na sa 2000 ka tuig ang nakalabay. O kini nga iglesia way lain ang simbahang Katoliko lamang. Kay ang simbahang Katoliko mao ni bugtong simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, gimapatud-an sa kasaysayan o sa Biblia. Mayson diha sa belang kasulatan adunay marka ang matuod nga iglesia. O ang nahiunan nini nga nakayusa usara ang matuod nga iglesia kay usara ang nagtukod nga mao si Kristo. Usara ang pagtulunan nga gidangog o gisagop sa mga apostoles o nga kini gisangyaw usab sa iyang mga sumusunod. Mao ang gitawag ang simbahan og usa kay usara ka magtutukod. Dili nagkadaiya ang matuod nga iglesia. Mao nga gitawag kining usa kay ang usa ka pagtulunan mao kini ang gidawat sa tanan nga simbahan. Kay usa lamang ka pagtuo, usa ka Ginoo ug usa ka bunyag. Ug labaw sa tanan, usa lamang ka ulo nga mao si Kristo ang nagtukod nini nga simbahan. Ikaduhang marka sa matuod nga iglesia mao ang balaan kung santo. Kung atong mamatikdan may suon, daghan kaayo ang manahimong santo o mga santa sa Katoliko. Nga naman, tuod kay unsa gani ang gamot, mauusab ang punuan o ang mga bunga. Sa ato pa, kay si Kristo man ang gamot o sa kabalaan, mo hinungdan ng simbahang Katoliko, daghan ang mga napangabalaan. Kung sa may nakapabalaan sa simbahang Katoliko, kung ikaw mapasakop na ini, ang mga pagtuluan kung kiniimong tumanon. Dili na to tagdon, nga doon ay mga Katoliko nga badlunganon. Kay dili ka na doktrina sa simbahang Katoliko nga nagpabuyag ang usa ka membro. Ang simbahan na himong balaan tungod kay ang mga pagtulunan ini makapabalaan. Kung imo kining sundon, walay rason nga ikaw dili masanto. May hinungdan nga daghang mga santo o mga santa sa simbahang Katoliko kay iyang gipuy-an ang pagtulunan sa simbahan. O may hinungdan nga diha sa Salmo 16:3 ningon ang atong Ginoo, kanila nga mga balaan nga niya sa yuta, anaa ang bug-os ko nga kalipay. Kung ato dahil puy-an ang mga pagtulunan sa Dios nga iya gipiyal sa iyang simbahan, kita usab mamahimong balaan. Kay ang iyang mga pagtulunan balaan, kay si Kristo ang nagtudlo kanato, naghatag kanato pagliningnan, kung kini atong sundon, walay question. Kita usab mabablaan uban sa mga anghel. So mga hinungdan ngang matuod ug marka sa matuod nga iglesia, santo ug balaan. Kay ang iyang mga pagtulunan balaan. Pero dili na to sabton. Kumo kay daghang mga badluganon, dunay daghang badlungon sa simbahan. Dili na may matuod. No. Giulag way dias balang kasulatan sa San Mateo 13:47-48 nga hiulag way niya ang iyang simbahan sama sa sakabaling nga nakadkuha sa daghang matang sa isda. Nasa to pa ang matuod nga iglesia naa ay dili day tanan mga putli o dili tanan mga kanang gitawag nato og nagkinabuhi usab diha sa pagkabadlungan nun. Doon na po yung mga bisyo na sagulan. Doon kay aniya pa makita din sa yuta. Dili pa perpekto. Mga naagyoy mahisalaag diha sa dili maayo nga mga gawi. Pero ang atong simbahan, adunay mga pagtulunan nga kung mahulog ta diha sa sala, dunay sakramento nga mapabalik nato ngadto sa kaputli. O kana mga sakramento sa kumpisan. Mga himpit kaayo ang ato ang mga doktrina. Kung kita mahug sa unang anghang diha sa kaluwasan, diha sa bunyag, dunay ikaduhang damyo sa kaluwasan. O kana mao ang sakramento sa pakikiuli. The sacrament of reconciliation nga makumpisal ta. Madugtong ta pagbalik diha sa tong pagkatalikod sa Dios gumikan sa paglapas niya sa iyang sugo. Mao nga gitawag kitag balaan santo nga simbahan tuod kay ang pagtulunan ini makapabalaan kung kini atong sundon.
Mo na ikaduhang rason ngano nga kita gitawag og Santa Iglesia. Tungod kay ang mga pagtulunan nini makasantos o ang nagtukod nini usa-usab ka santo. O kana mao nga atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo nga marka, Katolika. Daghan na ba maingon nga way mabasa sa Biblia Katoliko, brad? Mao nga dili na tinuod? No. Ang pong Katoliko, litra po litra mabasa sa Biblia kung imong sabton ang kahugan sa Katoliko. Unsa may kahulugan sa Katoliko, makailapon. Catholic means universe. Universal. O naa dihas balang kasulatan nasa Roma 16:23 gingon salutas vos hospes mios et universa ecclesia. Nga ang Universa Ecclesia kung Catholic Church mabasa gayon litra po litra ang Katoliko diha sa Biblia. Daghan nang maingon nga wa mabasa tungod kay dili man na Bisaya nga pulong. Gikan man as pulong nga Latin, Universa. Kon Universal Church gitawag ka nag Katoliko. Mao nga ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, Katoliko. Tungod kay iya man ang gisaaran nga panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga ako mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan Samahan, Anak ug Espiritu Santo. Mabasa na sa Biblia Marcos 16:15, Mateo 28:19-20. Na kagustuhan sa Dios ngayong simbahan malukop sa tibuok kalibutan, and that is Catholic. So usa ka nakulangan sa pagtuki kung maingon ang usa ka anti-Catholic nga walay mabasa na Katoliko sa Biblia. Usa ka nakamarka sa matuod nga iglesia ang pong Katoliko. And that is Universal Church kung Catholic Church. Gikan sa Latin nga Universa Ecclesia. O sa Grego gitawag ka nag kining gitawag no Ecclesia Catholis. Nasa buhat 9:31. Gitawag usab siya og Romana. Nganong gitawag man og Romana kung Roman Catholic Church sa matuod nga iglesia? Tungod kay ang pagtukod sa atong Ginoong Jesucristo nagsugod sa Jerusalem. Mateo 24:47. Unya kini iyang gilugway ngadto sa Roma. Nganuman, wa man siya dawata si Kristo dito sa Jerusalem. Nasa San Juan 11:1 kaya ang atong Ginoong Jesucristo mianha siya, nagpakatao siya sa iyang kaugalingong lungsod, wa siya dawata. Bao nga sa dihang nagtukod siya og iglesia buhat 8:1 gilutos ang iyang iglesia. Umay hinungdan diya sa San Mateo 21:43 ningon atong Ginoo ang gingharian sa Dios but pasabot ang iyang iglesia kuhaon gikan kaninyo og gihatag sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Kung sa man ang nasura gilutok gyud ni Kristo diha sa buhat 23:11 nga sa pagkagabi si Kristo mitupad gud ni Pablo mingon Pablo ingon nga nagwali ka kanako dinhi sa Jerusalem, iwali usab ako dito sa Roma. Mao nga ang Roma magsuon mo'y nahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo. Nga gipamatud-an sugod sa Jerusalem, gilugway ngadto sa Roma ug Roma ngadto sa tibuok kalibutan. Na sa Roma 1:8, kamong taga Roma, hinigugma sa Dios, pinangga sa Dios, ug ang mga pagtulunan ninyo sa naa sa Roma nakaidap ngadto sa tibuok kalibutan. Mao na hinungdan magsuon nga ang Roma mo'y sentro sa pagtuong Kristiyanismo. Kay nakailap sa tibuok kalibutan ang pagtuo nga gikan sa Jerusalem gilugway sa Roma. O mahinungdan nga ang simbahan sa Roma maoy mubuntog ni Satanas. Klaro kayo. Way laing nga simbahan nga gilitok ni San Pablo nga pinaagi kaninyo kamo ang mubuntog ni Satanas. O mo ka na maigsoon ang atong pagpaambit nga ang matuod nga iglesia mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana o kung kita magpuyo subay sa pagtulunan ini walay rason nga kita dili makadawat sa kaluwasan.